Bilin Center gipasiugdahan sa barangay di inahimutang ang Basilica Minore del Santo Niño alang sa mga deboto nga adunay dalang butang nga dili makasulod sa basilika. Samtang nagmuntar usab sila og 56 ka mga CCTV nga magmonitor sa kasika sa tibok barangay ilabi na sa palibot sa basilika. Ang report ni Alan Domingo. Alang sa mga bisita nga wa masayon sa safety protocol nga gipatuman sa Basilica Minore del Santo Niño nga magdala og backpack dili kana problema kay mahimo na ninyo ibilin sa Barangay Hall sa Barangay Santo Niño. Sama sa pamaagay sa department store nga Deposit Claim Center, mausab ang ilang gihimo din 24/7 ang ilang operasyon. Adunay claim tag nga ilang ihatag sa mga mobilin sa mga butang. Ang nagpasiugda nini ang kapitan sa Barangay Santo Niño isip kabahin usab kuno sa iyang debosyon sa balaang bata. Bilin Center sa atong mga dayo nga walay kabinlan sa ilang mga butang. So doon na tayo corresponding cards nga naa din nga atong ihatag sa kanila nga katong usa ka card ato ibilin sa bag, then after the mass or whatever ilang i-claim ang ilang gibilin. Samtang ipaniguro usab sa barangay nga mabantayan ang mga lihok sa mga tawo nga anaa sa ilang jurisdiksyon. Mao nagpataon sila og mga CCTV. Atong mahinabi karon si Kapitan Lourdes Lulu Ramirez diri sa Barangay Santo Niño. Kapit senior nimo? Pit senior natong tanan, Sir Alan. Okay, kapila ka kamera ang naka-mount karon diri sa inyong barangay? 56 cameras. 56. Yeah. So meaning kani ato nakita karon diri unsa man ni covered ang tanang mga major streets? Yeah. Pagkita man nimo diri na Colon, Balintawak, Zamora, Plaridel, tanan Sir Alan. Wa pa hinuon sila'y nadakpan o nasakpan naghimo og mga tinunto. Ang Barangay Santo Niño ang usa sa sentro sa pagtuo, komersyo ug turismo diin nahimutang ang mga heritage sites ug apil na ang sentro sa panggobyerno nga mao ang Cebu City Hall. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.